Kanyang yal sa mga kabukid. Pag-abot na sa highway, mahalin na 50 pesos. Ang akong gipasaan mga kabukid, usa to kabugkos nga kahoy. Karon, atong tanawon kung yun sa pagkuha nako ang isa kabugkos nga kahoy. Kani nga area mga kabukid, ang priority gid diri nga padakon ang lubi nga akong gitanom. Dayon, sa paglampas mga kabukid, mga putol gid ang mga kahoy. Mao nang nanguha ko karon tong mga kahoy para dili masayang mga kabukid. Ang kahoy nga akong ikuha mga kabukid, imong kadagka sa bukton, imong kadagka sa kumagko. Dayon, ang katason, size kape, hantod sa napulo kape. Arang-arang na lang gini nga pagkakuha sa kahoy mga kabukid, kay hawa na. Dili para sa tong gatindog pa, nga daghan kayo gakapot nga mga bagon. Dayon, napay mga lampinig o mga lamigas nga mamaak. Kani mga kabukid, hawa na kayo. Pero bisan hawan sa mga kabukid, batiyon niya pun tagkakapoy. Bagwa ko karon og para bugkos sa kahoy nga akong natigom mga kabukid. Kani nga kahoy mga kabukid, gitawag ni siya ganilaw. Ligon kayang panit mga kabukid. Kung imong ibugkos, mapugnan gid ang mga kahoy nga imong ibugkos og bisag unsa pa nga produkto diri sa bukid. Ligon kay ni mga kabukid. Halos galit dili maputol kon birahon. Magkinahanglan pagalit og sundang para iputol mga kabukid. Ang tinapok nga kahoy nga atong gi panguha mga kabukid, ato na pong i-arrange para sayon siya bugkoson. Dayon sayon ra sa dadon mga kabukid kung maplastar siya pagkabugkos. Dayon, sa pagbugkos mga kabukid, atong hikta ng ibabaw, atong hikta ng ubos para dili siya mabungkag sa diyang pasano na siya mga kabukid. Nakagasto kitag 40 minutos mga kabukid. Gikan sa pagsapsap sa kahoy, sa pagtapok, dayon sa pagbugkos o pagpasaan. Bugat kay sa mga kabukid, kay ang kahoy nga atong gipasan kulang pa sa pagkauga. Dayon sa atong paglakaw mga kabukid, patungas, matumba na to ang mga linampasan nga makapaligya sa tiil. Sa pag-alsa sa tiil mga kabukid, bugat gyapon kayo og hawoy kayo sa tuhod mga kabukid. Kinahanglan pa ta mapugong sa atong tuhod ug atong iduot pagayo para makasikad ta mga kabukid og matungas nato ang tungason. Dili po nato kalinta ng cellphone mga kabukid. Kani nga presentasyon mga kabukid, ako lang ipakita sa mga tao diyan sa palibot nga lisod kayo ang pagpangawi sa bukid. Perting kapuya o perting bugata. O makita po lang dali sa mga estudyante nga lisod kayang kinabuhi kung dili ta mga eskwela, kung gusto ta magpabuhi-buhi lang diri sa bukid. Kanyang yal sa mga kabukid. Pag-abot na sa highway, mahalin na 50 pesos. Layo kayo itong kahoy. Halos subaklay patag 2 kilometro sa kakanaog. O nang kamo mga estudyante, pang-eskwela gid mo. Kay perting kaapuya kayo ang mga itag sapi. Pamalit bugas. Layo pa kay mga kabukid. Arang-arang niya kuha kay medyo na dool sa kilometro kapin. Ang mapalit ani mga kabukid, bugas, tunga sa kilo 30. Dayon ang 20 para sudan. Panington ta pag-ayo mga kabukid ug hangakon ta. Mahot ng taglaway mga kabukid. Kung makita niyo dapat sa dagat mga kabukid, o na highway, diya dapat paingon. Kaning kaya akong idala, dalawin dito 50 pesos ang halin na ni. O na kalayo ang mabaklayon diri nga taga bukid. Paulan tayo, kape kayo. Para mga kabukid ang highway, dapat sa dagat.